Welcome or welcome back sa atong bag-on usab nga video. So karang adlawa or gabi una or unsa man karang orasa nga naglantaw ka ani. Isgutan na to karon ang another universal law, which is the law of vibration. So if nakakita ka sa previous nga video kagahapon, medyo nalakbitan ako gamay ang ginagmay ng mga concept about aning vibration. So kahisgot ko dito mga pipila. So karon na to siyang medyo palaluman gamay. So everything in the universe is vibration. In fact, niingon gani si Nikola Tesla sa iyang quote, "If you wish to understand the universe, think of energy, frequency, and vibration." So, muna yung giingon. So, tanang butang sa universe, tanang butang na ay vibration. Example na lang, ana, atong planet, na asya'y iya ang kagaling vibration. Ang uban pang planet, na apod sila'y kagalingon yung vibration. Yan lang ha, ipakita na ko sa inyo. So, parehas ana o, lahi ang frequency sa Mercury, lay-lay sila. Tanan nga planet, lay-lay sila. So, kung tanaw ni mo, ang, kung ibase ni mo ang ila ang frequency sa musical notation, lay-lay po sa Mercury, C-sharp, Venus, A, Earth, C-sharp, and so on and so forth. Dayon, mas ma-differentiate pag yun ni mo kung tanaw ni mo ang ilang tune. So, kung sa Mercury up, sa Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Earth, Mars, o Jupiter down, o Uranus down, the rest up na tanan. So, for example, kung paminaw na to ang ilang frequency, kung mo na sa Earth, di ba ang sa Earth, kay down man siya, no, ang iyang tune. So, paminaw na to. Muna siya yung tune. May muna yung kuwaan, frequency sa Earth. Kung imo paminawon. Tapos, kung add to ka sa, mangita tag example sa app. Shall we say, mingon taong Saturn. Aning Saturn, the pit. Mars, Jupiter. Tara. Saturn. O, diba? Kusog kay siya. O, habog kay siya. Muna siya. Ang iya ang musical notation sa Saturn, D. O, so, dako iyang difference. So, muna siya ang vibration nga example kung mag-isgot ta og mga planets. Karon ato ta sa sunod, mao ang frequency sa mga colors. So, naa siya ilahi-lahi. O, ang violet, muna siya. Indigo, blue, green, ilahi siya. So, kung ato pagid siyang tanaon, kung sa atong sulod, sa atong lawas, na may mga different chakra. Like, pareha na, o. Na, root chakra, pinakaubos, muna siya. Hantod sa pinakataas, which is ang divine gateway. Pero sa example nga nakita na ko diri sa in terms sa iyang frequency, taman ra siya sa kani sa crown chakra. Ang crown chakra na ay na crown chakra ika number kuno na siya 1 2 3 4 5 6 7. Ika 7 siya nga chakra. Diri 963 hertz siya. Then, ang pinakaubos ang root chakra, which is naa sa 936 ang crown chakra, ang root chakra na sa 396 hertz. So, muna ang frequency in terms sa chakra. Karoon na napagtay lahi. So, in terms sa music, ingon ta og pop music, nag-range siya from 20 hertz to 20 kilohertz ang frequency. Dayon gi-research ako ganiya ang sa rock. Maro si Maring Google, wala niya gi
wala siya data about anang rock, kaya siya gusto mo vulgar. Okay, so dirita sa kuan, dirita sa isa. Oh, so words, frequency sa words. Like word nga love, na siya nagdula sa 528 Hz. So mo na siya. Dayon sa emotions, different types of emotions. Ang pinakaubos ang shame, nasa 20 Hz ra siya. Pinakataas 700 plus ang enlightenment, no? Dayon love, joy, peace, ana. Kung na magusya, encompassing na maguno siya, kung naa kay love, naa ka ani. Laras na siya. Pero dili kay ka imposible gula po ka aning uban, pero murag controlled na siguro nimo, or mabalance-balance na nimo. So kung naa kay love, carry na ning uban aning mga uban nga higher frequency. So ang love nasa 500, ang joy 540, ang peace 600, ang 700 plus enlightenment. Una siya. Dayon, mora to siya. Akong mga example nga nalista. So, tanang butang sa universe, tanang butang sa earth, bato, kahoy, sa panadara ka ng mga crystal, na sila yung mga frequency, ang water, na po na siya kaguling yung frequency niya. Dayon, usahay, kini mga butang, kining frequency, makita na to pinaagi sa colors, na different frequency ang different colors. Madungga na to pinaagi sa music, lahi-lahi sa genre mga gani na lahi-lahi po nga frequency, sa musical notation na po siya lahi-lahi nga frequency. Ma-feel na to pinaagi sa goosebumps, kanang limbarot atong balhibo, sa atong intuition, nga murag inner knowing ba nga something is wrong or something is right sa mga butang-butang. Bisag dili explain sa tuwa kabalutan na ay something ana. Og sa atong emotions, ma-feel na to na. So, mauna ang mga frequency. Karon, ang importante siya man good, nga mahibawaan na to. Dere sa tamagi sa primero. Kaya ang problema sa tao man good, usually, or common nga dilemma o sa tao, kay gusto gyud siyang ebidensya per me, so gusto siya to see is to believe, no? Nauna ang external motivation kaysa sa internal. Okay ra siguro na sa mga people nga wired siya nga madani siya sa external nga motivation, pero sa uban nga kinahanglan nimo siya motivate internally para siya mubuhat og action, murag dili siya applicable. So, nga nung to see is to believe, kay gusto kag makitandaan ang result, no, nga wala pa gani ka nagbuhat sa action, gusto ka makakita ng result dayon. So, may pagka-impatient ka nga, dapat na anda dahil makita, siya na siya inaani, na siya inaana, na siya balay, na siya lapad nga kayutaan, na siya sakyanan, dapat ako po na dapat maningkamot ko. Nga, maabot na sa punto nga dapat magbilar ko 24/7, kay di na ko maundang sa akong trabaho, wala na ko'y pahuway, kay para mudako akong kwarta, pero wala na to gihuna-huna. Ang downside po niya nga, atong health. Diba na yata'y ginaingon nga health is wealth. So kung mawala atong health, bayot, gamay ra, o sa itawag ni, dili worth it ang imong inadlaw nga swildo pambayad sa inadlaw sa ospital. Kumpyuta gani na. Kay maski gani ang room sa ospital nga inadlaw, ang imong swildo, dili kaabot pa ana nga inadlaw. Ha, imagino ni mo na siya. So, unsay mas matimbang sa imo adiha nga part. So, muna siya, dayon, pareharagod na sa maglantaw ta og kuan, pag maglantaw ta sa electric fan ba sa propeller, no, nga kana ang pinakauna, mas advisable do kuno nga to believe is to see ta. Gawa sa internal motivation, spiritual beings magunta. We are spiritual infinite beings having a temporary human experience. So, like, pareha na mga astronaut na gikan sa Earth, maadto sa laing nga planet, magsuot sila og pang-astronaut nga suit,
mo or kana ang pang sana pang outer space nga suit kay para maka-adapt ang ila ang body sa unsay naa didto, maka-adapt ilang lawas sa unsay environment didto sa space or asa man na sila padulong. Parera po na sa ato nga spiritual beings ta having a temporary human experience na dili ta taga diri originally sa earth. Nga nirata para mo eskwila sa earth, nga nirata para makat-on sa earth kay mo ni ang dense nga planet nga daghan ka makat-onan nga butang nga dili ni mo makat-onan dito sa uban nga planeta or uban nga dimension. So importante ang sa tawag gani ang mahibaw-an nimo ni siya nga dapat to believe is to see kay spiritual beings makadaan. So spirit, kung maingot ang spirit, dili na to makita pero usahay ma-feel na to. Parera gud ang propeller lagi sa electric fan, ba kung magkuan ka kung sa tawag gani, kung dili nimo siya ipaandar, ka-standby lang siya. Maklaro nimo ang tibuok niya nga form. So na curve diri, na ay kuan diri, na straight line na siya diri. Pero, kung muandar na siya sugod, murang siya circle, mulahi iyang form. Dilibot pasabot, nganing change iyang form, ana, materially or physically. Pero, tungod kay, ning kusog iyang vibration, ning paspas iyang vibration, ning taas iyang vibration, dili na kay nimo siya makita. Mura po na ang sa spirit nga realm. Muna, ang atong original nga form, yun. So, importante nga mahibaw-an nato ni siya kay mo magina atong kanang original nga nature nga wala pa taning abot diri ni incarnate reincarnate sa earth as humans mo na atong original nga form. And base sa kuan manggod ang usa sa mga uncommon knowledge ni siya, esoteric knowledge, lahi dako kay niya siyang kalahian sa atong hibaw-an mahitungod sa nganong na ay sa to gani mahitungod sa kanaang giingon sa Bible nga kanaang the fall sa mga angels kunuhay sa battle, lahi po niya siyang perspective. Wala akong nag-ingon nga katong biblical nga perspective dili to sa mao kay parera gana sa tanan nga religion na ay truth sa tanan nga religion, pero walay religion ang nag-uphold or walay religion ang naggunit sa absolute nga truth. Absolute, wala na'y absolute na gid siya, pinaka-highest na gid siya nga level sa truth ba nga. Wala na kay excuses, wala na'y kanang biases, kay mao na gid siya, dili na siya na change, absolute gid siya. Mabitang maingon sila nga ay walay kanang walay relihiyon ang makaluwas, ba? So, in that sense, kani siya nga panghuna-huna nga perspective nga lahi po ni siya. Napo ni siya'y truth. Ang katong sa biblical, napo siya'y truth. Wala na to i-disregard ang lain nga concept dari. Tanan nga butang sa atong palibot na asa siya'y truth. Depende kung asa ta nga perspective ka tanaw kay. Atong experience palang daan, kung unsa atong managlahi nga experience, na natay truth, ana. Atong kaugalingon na truth. So syempre, dili pud ta ka dili pud nato pwede i-negate or kanaang say tawag ani atong i-discredit ang experience sa uban kay ila man tong kaugalingon experience mabitaw nang dili na gyud ta dapat necessary pagdibatihan pa kanang pag agree to disagree ana agree to disagree ba nga bisan og man naglahi ang yung perspective mag-abot mo sa punto nga mauman na imo ha, mauman, diha man ka okay, diha man ang imo experience applicable, maupon niya ako ah. So, lahi imo ah, lahi ako ah. Na. So, mora na siya, na dili na dapat pagdipitang kisay, lihi yun ang pinakabongga, pinaka unas listahan sa langit, number one pack, dili na kinahanglan. Kay, managlahi matong experience, managlahi ang dogma sa mga simbahan, managlahi ang teaching, bisan gani sa Bible, managlahi ang translation. So, ang tao, managlahi og interpretation sa iya ang sa different translation nga iyang nabasa. So, wala gyud siya sense nga dibatihan na siya. Anyway, going back sa atong topic, usa ni siya sa mga uncommon or esoteric knowledge nga ginaingon do kuno ang
fall of angels o katong mga fallen angels, ang hitabo daw is gusto nila tagaan og material or physical nga representation or manifestation ang spiritual nga mga butang-butang. Maunang diba, spiritual higher man siya nga frequency, mas taas man siya nga frequency. Maunang pag-abot na sa dense or sa kanaang material na ningubos na ang kuan, ningubos na ang frequency, ningubos na po ang vibration. So, mo siguro, nga takabalo, wala. We were not there when the pillars of the earth were laid, no? Wala man tandiha sa pagkahitabo. So, siguro, kanaang ang uban sa ato, ah, kabahin anang nangahagbong or posible nga, matakabalo. Wala man ginakatagna, eh. Naapalay nakatagna, gamhana na siya karong panahon na, no? So, wala, gita. Pero kung magbasi ka sa mga hypnotist ka na bitong past life regressionist nga lahi-lahi nga tao pero same nga nalipod siya exactly the same pero ang ilaang mga gipang istorya ilang mga narrative almost the same as to reincarnation soul ko ani gamay kana ang sita younger or kana ang dili pa kayo experienceado kong soul, ani nga part, na ako sa inani nga lifetime, inani kong experience, blah, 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 and so on and so forth. Moto siya ang commonalities sa mga tao nga nag-undergo sa past life regression, sa ilang asto, sa ilang experience nga, nagagi sila soul contracts, tapos nag-agree sila nga inani ang ilang kinabuhi sa earth, inana. So, muna siya ang sa esoteric nga panghuna-huna nga ang hinungdan do sa fall is ang katong mga angels nga nangahagbong gusto do nila matagaan og material og physical representation ang katong physical o ang spiritual nga mga butang-butang. So maunang nahitabo na siya dayon. Kining law of vibration directly connected po niya sa law of attraction, like attracts like. Mao bito na nga giingonan ako sa akong mga previous videos nga dili kayo ka makalearn kung naa ka sa spiritual realm kay like attracts like siya. So kung naa ka sa regressive or negative nga kana ang frequency, normally, ang imong kauban po dito, imong collective or imong grupo dito, napod diha nga frequency. Kung naka sa positive nga side nga frequency, ang pareha pod sa imo ang frequency ang naa dito. Na siya. So, makalearn man gani siguro, pero dili gyud kaayo kumpara sa diri sa earth nga managlahi ang mga batasan sa mga tao na ay ginakaingon nga grabe na kayo ka mga brutal, pero maabot ta diha isgutanan, polarity man na siya, law of polarity man na siya. So kana ang mo na siya, dili kay ka makalearn og maayo dito tungod kay like attracts like. Dire gyapon applicable gyapon na siya kay universal law man na siya. Galing kay mas ma-experience ato ang learning dire kay tungod sa law of kanang compensation, you reap what you sow ba, or law of karma. So dito na magyapon, pero mas grabe lang gid diri ang experience sa earth mo bitaw nang daghan ang gusto na nga dili na mo padayon sa ilang life kay gikapoy sa mga problema, sa mga trials and everything. So muna siya unsa sa mga perspective sa esoteric nga panghuna-huna. So ang nagpabilin nga pangutana diri ron, why is it important for us to be aware of our own vibration and the vibration around us? Ngano importante man nga dapat aware ta kung unsa atong vibration dayon, unsay gusto nato nga vibration nga atong i-embody, ug unsay vibration sa atong environment, sa atong mga tao, sa atong palibot. Ngano importante siya? Okay, again, law of attraction. So kung example,
ikaw ang taong gabuhat og daghang mga krimen. Na ang kanang pagbuhat ni Mugdaotan, gina-mention na nako before atong previous nga video, pero wala na ko na-expound og ayo. Makakos na og guilt og shame sa tao. Walay tao nga wala ana, ang uban lang nakakat-on lang nga i-manage na, pero naana siya, gyud gi-exist na siya. Kanang guilt og shame, naana siya'y frequency. Ubus na siya iyang frequency. Ano naman ito ganina? Ang sa ganito nga frequency, yung guilt, yung shame. Ang shame niya, itong pinakaubos. Isa ha. Ang shame nga sa 20. Ang guilt, 30. Sunod din siya. Diretso siya nga sunod. Gikan siya shame, guilt na din ang sunod. So, usa siya, two kinds of frequency siya sa pinaka-bottom, sa pinaka-ubos. Kung inana manggod ang imo ang frequency, naa ka din nag-play ang nga frequency. Gawas nga duol ka sa mga sakit kay makawiken man sa imong aura as a spirit, kay spiritual being man ka, nagsuot na kag earth suit, makawiken siya sa imo ang aura, and then tungod kay weaken ang imong aura nga murag ang aura magud ang nagsilbing immune system sa atong spirit. So kung sa lawas pa na, sa physical form pa na, kung weak ang imo ang immune system, dali ra ka mataptan og sakit. Same as kung weak imong aura nimo kay naakay dako nga shame o guilt sa imong kagalingon, sa kay kabalo ka ang mga butang imong gipangbuhat dili maayo, dali ra pud ka mataptan og mga sakit. Mga sakit gud nga disease kay dis-ease, no? Dili siya ease mo ng disease. So wala sa natural na flow ang imong lawas. Stagnant ang imong energy, stagnant ang imong flow, kay nabarahan sa imong guilt o imong shame. So makakusag mga certain diseases ana, nga particular nga emotion. O anger po, lahat po na siya nga klase nga disease. Kada frequency na siya'y efekto gyud sa imong lawas. Dali ra po gamataptan o kana ang mga entities nga mo feed off sa imong energy sa pagbuhat ni Mugdaotan. Like kana maingon sila, nganong man gyud nga abi ko ba gulay kwarta ang world na sa crisis ba na nga importante pa man ang bala kaysa sa pagkaon. Dili na siya importante ang bala, no? Oh sige, ibutang ta, naay mga tao nga gusto mo perpetrate na i-motivate ang chaos, ang kanang gera, kay ang mga entities, mga negative entities nga gikan sa reptilian, draconian nga mga civilization before nga naa sa spirit realm, kay dili sila gusto mo reincarnate, kay di sila gusto maka-reap sa ilang karma. Nana sila sa ether, nana sila naghulat na sila nga wala na sila life force na kaayo nga nabilin. Kay gawas nga low na kailang vibration, ang ilang frequency, ubos na kaayo. Gusto na sila fuel perminti sa ilang kaugalingon. Maunang kinahanglan na ay chaos, kinahanglan na ay gera. Kay para na sila pagkaon, na sila source sa ilang energy, na sila pagkaon nila. So, imotivate nila ng mga tao, spiritually, na ganay mga nagkuhan na yung mga, sito gani, confession sa mga kana ang gahimo ana ga astral travel. By the way, sa ako ang perspective, dili siya daotan ang astral travel kung naakay ka na ang sa spiritual hygiene, no? Kung wala ka dito sa spectrum sa negative ng mga side, no? Yung kabalo po ka gonsaon, pero I do not encourage anyone nga mo practice diretso ana without really learning it, no, sa mga professionals. So, wala siya. Maka-feed off sila sa energy sa gera o sa lalis o sa away, diha nila makuha ang ilang fuel. Kay again, dili na sila gusto mo reincarnate o balik sa kalibutan. Kay kung mo reincarnate sila, maka-reap sila sa karma nga ilang gibuhat sa ilang previous lifetime. So, nagpabilin sila kay nautig bitawag free will. So, kung ready na ka mo reincarnate, dili pa, sige, dihara ka, na. Di pa po kapugsun, kay mo, dapat man ka mo agree before ka mo undergo ng process. Di man kapugsun. So,
nagpabilin gyapon ng free will ni mo ana. Applicable gyapon na siya. So na sila, nagpaniid na sila, waiting ra na sila nga ay mo na ang kanang ila ang mga minions nila diri sa earth nga na nga labi na to na sa mga royalties nga dapat mo reincarnate jud sa mga influential families kasagaran kay para controlled nila ang situation. Mo'y magbuhat og pamaagi kay para mahitabo ang gusto nila mahitabo. Ba? So para na ay energy ma harvat ng mga negative entities dito sa ether nga naglaroy-laroy kay lantang gulay na kaayo sa kakuan na sa kaluya kay wala na sila life force. So mauna siya. And importante siyang mahibawaan labi na kung napakakaroon sa negative or aggressive na, or ubos na frequency. Tungod kay kung weaken imong aura, natural, weak ang imong frequency ubos, weak imong aura. Siya. Kung imong frequency ubos, weak imong aura. Kung weak imong aura, dali na kataptag sakit, maka-feed off ang mga negative entities sa imong energy, magamit imong energy para sa ila ang mahimo ilang life force nila na magpabilin pagyapon sila. And, tinuod yun siya nga, kung gabuhat tagdaotan, dali na jud ka maapiktuhan kung naamagani mga magdaot sa imuha. Na mang barang or mang curse sa imuha, ana. Dali ra ka mataptan, ana. Dali ra na mo. Kung anke weak man imong aura, dali ra, mo nang dali ra ka maigo. Okay, like attracts like man. So, nagbuhat mga negative, so dali ra po masulod ang negative sa imuha. Dali ra po mataptan ka sa mga negative na enerhiya. Na siya. Muna importante nga mahibawa na to kay para usay makatch na to atong self na yun ba nga makabantay ta kung mag-observe ta sa googling mo, ay labi na kanya kung kalagot ng linmayo kay murag naman na sige sa muhonghong sa imo ang imong ulo, imong dalungan nga para mo buhat ka og mas grabe pa nga brutal nga mga activities ana og actions. So muna siya ang bantayanan nga dapat aware ta. Dayon, guide siya sa ato ang makabalot nga kung aware ta, kabalot kung saan na to, ato kung galingan, dapat na to siya i-control ato mga dili maayo nga emotions. Kaya gawas nga kita rin madaot, taghan pa din mga entities ang, mga negative entities ang nag-feed off, ana, negative na tong energy. Muna siya. And then, so that we can absorb or consume or to be aligned with the vibration that we want or need in our lives. So, kung wala magit siguro yung mga tao nga wala'y damgo o mga upanganduy sa kinabuhi, makita tanan na kanaang embedded naman na sa tuwa nga. Dito ang taano kung inani-inana. Lami unta siguro no kung magpuyo ka sa kinabuhi ng inani. Pwede man na as in doable kayo na pwede jud kini may tabo kanang mga kanang success o kanang depression mga opposite ng mga butang-butang sa na state of being na to nga gusto ta nga or dili ta gusto o gusto ta ana gusto ta mahimo successful dili ta gusto nga inani dili ta gusto mapabilin sa kapobrehon o dili ta gusto mapabilin nga kana ang wala tay makaon katulo sa kadlaw mangawat na lang ta dili ta gusto mapabilin diha so mangita tag pamaagi no mangita tag pamaagi nga mo elevate ang atong experience mo elevate ang atong quality of living mo elevate ang atong life no dili ta mawadag paglaom kay mintras na apatay life na pamantay daghan pa kay tag ang kanang isa ka adlaw nga gibuhat sa Ginoo daghan pa kay kag pwede mabuhat ana nga ikaayos imong gugalingon kung mutan-aw lang pug kasa asa dapit ang pwede tanawon kung mutan-aw sa kasa imong kaayuhan pero kung mutan-aw pug kasa opposite kay gidani pug kasa imong mga
kauban po nga dapat diri ka kay para mentality ba kay dapat ila kami apil po gana ba tinasuko na sila kung mag-reform ka sa imo ang or kanang iko na kanila sino tawag ani i cancel na kanila kung ah bago naman ka adi naman to ikaw tong kuan na normal lang maging ng growth kay bisan og kahoy bisan og sagbot matubo man gani tao pagka no physically and psychologically, spiritually, di ba? Natural naman na siya. Natural lang change. No? So, kinahanglan na to siya may bawaan para mapili na to kung unsang klase nga energy, unsang klase nga vibration, unsang klase nga frequency ang gusto na to i-apply sa itong life. Again, ang success na siya kagaling frequency. Kung i-align ni mo ang imong frequency, no, which is dili lang kung may nung struggle kayo para dili lang kayo, grabe kayo, grabe kayo nga, pamatiyon na patinisura, doable siya. Challenging, pero doable siya. Which is challenging, na binagdaghan ka yung mang sulay sa imo ang palibot. Pero, mabuhat man imo, naaman sa imo ang power, wala man sa ubang tao, naasa imo. Kung usaon imo, pagdala imo ko galingon, ikaw ragyoy, decisive enough nga, i-improve imo kagalingon o maka-experience kag mga mas nindot ng mga butang sa kinabuhi. Ikaw o kang imong pamilya. So, ingunan na siya. I-align nimo imong self sa tan. Ingun kag nindot nga balay. I-define po po na kay ang Ginoo. Ang kitagaan niya o system na ang universe. I-emplace niya system sa universe nga kung unsa imo ang vibration mo po nang ibalaw sa universe, no? Kaya, you reap what you sow lagi. Mo po na, so kung nag-vibrate ka negatively, sige ka, kuan, kasuya sa uban, kaya nagbuhat sila sa mga butang nga ika-improve nila. So, why not ka ng energy igasto ni mo panghimantay sa ibang tao, kay para masuya ka sa ipangdauton nimo sila kay nasuya ka. Why not ka nga energy nga imo i-spend diha? Imo na lang i-spend sa imong self. Kung gusto man ka mas mo bright, daghan kang basahon, gusto ka maka tarong og structure sa imong panghuna-huna, magsulat ka, sulat nimo kung sa imong gusto nimo kabuton sa kinabuhi, gusto nimo buhaton ng mga task, ana na. Og daghan pa na siya. Daghan pa na siya. Kung willing lang ta, no? Lagan kina. So, i-align na to atong vibration sa kung unsay gusto na itong mahitabo. Okay, para po, ma-elevate or ma-improve ang atong quality of living, atong quality of life. Kung unsa man na nga definition sa tua, kung material ba na, o kung sa spiritual ba na, o both ba na, kita'y mo decide, ana. Yag ato ng specific na pangayoon sa Ginoo, specific itong Lord, kung kana akong inani puti nga balay nga, ingon ani kadakaan Lord, inani kana ang lima or 20 kabuok, kana ang rooms, or naiinani nga design, or ingon ani, kana, specific yung ka dapat, specific yung ka, imagine nun mo na siya, nga mauni mauna, drawingon ba ni mo na siya, nina na kung gusto kang mag-manifest o mga butang-butang, and then, while naka sa process, dili ni mo siya, nun nga, kanabitong state of being, bitong nga, ay, anak na ako na buhaton, kung na anak ko ana. Anak na ako na buhaton, ni mag-travel-travel ko, kung daghan ako kwarta. So, imong i-inbody nga, daghan ka kwarta. Kaya ang kanang kwarta, dili na siya ang ay kadlukan nga igasto. Kaya kung sa law of attraction pa na, kung igasto ni mo ng kwarta sa imong passion, no, kay imong passion, kung passion nimo ang butang, kung love nimo ang butang, syempre dili man dili naman nimo hunahunaon nga work na siya. Kay mura na makagadula ana, like ako, kung passion ako ang music, dili work sa kuha ang mukanta, dili work para sa kuha ang magplay sa instrument kay naana siya sa kuha. And love na ko siya nga buhaton, so dili siya hago, dili siya. Kanang bitong para bitong sa kanang connotation na to sa work nga struggle jud dili siya ingon ana. So kung nag-operate ka sa imong passion nimo, excited ka permi sa life, imong iingon sa imong galingon nga naa naman sa ako at nanani, umingon kag
ugma, gibiyaan ka, naaman sa akong ang gugma, wala man sa ubang tao. No? Wala, dili na ko makitaan ang gugma sa ubang tao kung wala ko'y gugma sa akong gugulingon. So, dapat na akay gugma, na God is love. Nga, we are the temple of God. So, naagid sa ato ang gugma. Matag isa sa ato, naas ato ang gugma. Ang nakadaot ng mag-unusahay o makalimot ta, nga, abi na to ang gugma na sa ubang tao. So, dapat attached na dito. Dapat kinikinigid nga partner. Lord, dili ko masugot. Maghikog-hikog kong mga churva, ek-ek, and everything. Wala na to nagikatawan ng experience kaya realidad man na. Pero ang ako lang punto is, dili ni mo kinahanglan ng ubang tao para mahimo ka magmalibayon. Hindi pa yan ni mong galingon. O gusto ka mula ag, kever, mula agag is, ikaw ra isa. Kasi may magbuot mula agag isa. Kung imuhang kwarta imong gispend, wala ka na namak ubang tao, mag-enjoy ka mula ka, ikaw ra isa. Huwag kay pakialam sa unsa yung mga huna-huna sa tao nga, nag-inusara man siya. So what? Mas maayang nga na nag-inusara ka nga, klaro sa imuha, ang imo ang padulngan, ang imo ang gusto may tabo kung tag na kay kauban nga mas magdala ragdag ang problema sa imo ah. Diba? Mas kung kina siya, mas advantage nimo kay mas makalihok ka. Pero wala pa kung nag-ingon nga disadvantage ang naay partner o nilang disadvantage ang naay partner pero managlahi ang inyo ang sigurong values, managlahi ang inyo ang beliefs. Okay siya sa mga taong decided jud or committed good mag-adjust kay love you kay nilang tao. Problema na kay love dili man siya feeling kuan man siya decision man siya commitment man siya dili lang na siya during sa first stage lang sa inyo ang relationship kundi lifetime na siya, no? Para na guna sa atong mga ginikanan kung tinuod na tong nagihigugma sila nga dili na to sila biyaan ni nana sila sa ilang senior years nila kay isa may maasahan nila lain kung imo silang pasagdan na may pagka sila may nagbatuto nimo sila may nagatiman nimo makaya ba nimo og una pero dili ni siya wala na ko giingon nga uniform dapat ha sa mga ideal sa mga ideal o gusto nga ideal lang ilang relationship sa ilang parent naningkamot nga may mong ideal applicable na siya pero sa dili ideal nga napoy lahi nga feelings against sa ilang mga parents, ilang mga ginikanan nila, sa ilang mga guardian, you are free to do so. O unsay inyo ang nakita nga mas applicable sa inyong sitwasyon, mas kaya ninyo, ang pinakakaya ninyong buhaton sa inyong sitwasyon, go. Walay nagkuhan sa inyo, walay nag-hold sa inyo. So, I don't have anything against that. Sa ako lang, sa akong perspective lang, murag, dili na ko kaya, dili na ko ma-afford nga. Siyempre, kambira mang duha. So, kung mubiya ko siya, labi na nasa iyang senior years na siya, wala na ilang guwantay niya kay kambira mang duha. O, luoy po bayaan nga, tamin ang katong previous nga nahitabo nga, inadto na day ka-intense ang mga panghitabo. Labi na siya mag-inusara, magsaligraning, mga silingan diri nga, mura na nagpuyo. Yeah, balakaw ka. Yung bakugungan sa dikarga na yung cargo sa yung konsensya. Masigir kag what if. So, why not? Sa ako na nga perspective. Dili ko magbuot kung sa inyo ha. Kung sa inyo gusto, go. Ulay magbuot sa inyo ha. So, muna siya. Dapat nga, sa tawag ni, naka-align sa atong vibration. Naka-align ang atong vibration sa atong, kung unsay gusto na mahitabo. Kung feeling ni mo kulang ka gugma, i-cultivate ni mo ang gugma nga nasa imo. Imposible, wala na. Naagid na. The fact nga, gugmaan ka sa imong mobile legends ni mo o dinula, kay gugma na. Imo lang siyang i-redirect pabalik sa imong kagalingon. I-analyze ni mo, mga butang-butang nga. I'm worthy of love. I'm worthy of affection. I'm worthy of genuine connection nana. So imuro nang i-realize kinaman naman tay higher self tanan naman ta ana. So sa imo ang pag-meditate baron mag-inusara ka instead nga magunahon ang mga butang ay kadaot sa imong kagulingon imong i-spend imong energy ang mga butang nga maka-uplift ug maka-raise imong vibration ug maka
nindot sa imo ang kinabuhi. Mao na giingon og life is what you make it. Kung unsa giunsa nimo, unsa imong actions nimo, accumulate siya, so mao na karon imong life. So, kung gusto ka nga mausab na siya or na yung mga improvement ana, imo lang yung imatch ang imo ang frequency sa higher frequencies, imong vibration, paningkamutan ni mga imog yung siyang i-calibrate per me. Pareragod na sa namino kag radio station, diba na may lahi ng mga hertz, mga frequency dira. So kung gusto kag AM, mo at mga balita, at mo ato ka sa AM na frequency, tuplukan mong AM, pangitaon ni mo na, usay dial, ana sa ilang frequency nila. Kung gusto po ka mamino o music, pangitaon po ni mo ang dial, tuplukan ni mo ang FM, then pangitaon ni mo ang dial sa paborito ni mga station. Ang say frequency nila, dito ka mo, stay put sa imo ang imong arrow ni mo. So, mauna na imong realidad. No? Kung ang say piliun ni mga frequency, mauna imong realidad. So, kung pili ikag negative na frequency, no? But, pasabot ka, di makamaingon nga, wala kay choice, anong panahon na kay perminti, medyo ka na ay choice. So, kung naami yung mga challenges gani, wala jugay laing paninglanan akong dili mo ko galingon. Kaya bisan pag gidani ka sa uban, pero pagkangalan nga na kay free will, na kay choice nga mo buhat or mo decide kung buhaton ba nimo ang daotan or ang maayo ang imo sundon. So, naagi kay permanent choice. So, kung unsay frequency nga imo ang ginabuhat, unsay frequency sa actions nga imo ginabuhat, mausad na imong reality. So, mauna siya. So, taas na kita itong video. Dari na ko humanon. See you sa next video. Bye!